Usa ka 90 anyos nga lalaki ang patay human wala makagawas sa ilang nasunog nga panimalay sa barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Aniya report. Pasado alas 2 sa hapon adlawng Sabado, nabulabog ang Phase 1 barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City. Diyang kalit lang nga miulbo ang sunog sa lugar. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, paspas nga gilamoy sa kalayo ang dos andanas nga panimalay. Tungod gama sa light materials ang ibabaw nga bahin niini. Considering na og makita nato ang area sa inyong pag-view, dikit-dikit gid ang panimalay, but bisan pa man ni ana nga na-delayed sa tawag nga niabot sa ato, but tungod sa paningkamot sa atong mga responding firefighters, na pangitaan gid pamaagi nga ang katong naa sa mga atubangan nga dikit-dikit gyapon nga balay, ang nasa likod nga dikit-dikit gyapon nga balay, ug ang nagpakuan pod ang sumpay katong sa pasulod nga bahin, ato yung napangitaan og pamaagi nga maprotektahan. Base sa inisyal nga investigasyon sa kabumbiruhan, panimalay sa pamilyang Disena ug Alcantara ang naapektuhan sa sunog. Hinuon paspas nga nakontrol ang kalayo tungod sa kadaghang bumbero nga miresponde sa sunog. Apan wala kuno makagawas ang usa ka 90 anyos nga lolo nga si Perfecto Alcantara tungod anaa kini sa taas nga bahin sa ilang balay. Base sa information nga atong na-gather, naa na siya ay kabilinggan gani ang iyahang kauban sa taas, iyahang apuhan, iyang apo, nakadagan pa man nakagawas pa. But maulagi among ipangutana nga nganong wala man nimo na apil o tabang ang imuhang lolo. So iya pong naingon nga kining dili na niya makaya kay grabe na kayo ang kainit. So iya na lang daw gisiguro ang iyang kaugalingon. Sa kinatibukan, upat ka mga panimalay ang gilamoy sa sunog. Diin mitala kini og 150,000 pesos nga structural damage. Padayon pasab nga ginaimbestigahan sa kabumbiruhan kung asa nga balay nagsugod ang sunog ug unsa ang sinugdanan niini. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.